Kinsa man natawhana? Unsa na siya no? Mura mag nasugdan. Kila ka na? Wala ra ba? Murag manggat no? Oh. Tatong-tong. Tara, tara. Kinsa man mo? Kisa ka, Gol? Ikaw, Gol. Kinsa man ka? Ako si Mr. Long. Dool mo, Dre. Dool, Dre. Itong atubangan. Ako di ay si Mr. Long. Kabalo ba mo karate? Dili, Gol. Tudluan ta mo. Tudluan mo na ako kamong duha. Mag-practice ng karate. Dre, pagtalay mo. Dre, Master. Nangala rin palo kay murag naog piso. Suhira ko ninyo. Ilabay ninyo yung mga bunal. Panglabay. Isa. Dua. Ho. Ho, ho. Hu. Saan ang teknika, Master? Una yung hu. Load kayo? Dili na siya lood. Muna yung atong gamiton para pag naatay kontra. Ikadua. Hu. Ho. Hu. Tu. Saan itong teknika, Master? Maggamit ito na. Pagdako ang atong kontra. Lain na po ng teknik mo, oy. Dili na lain. Digimon man ang teknik mo, Master. Dili. Nindot kay na nga teknik. Sige, ano? Ana, lamig kay na. Ana. Ang ikatulo nga aksyon. Suhira ko ninyo. Para jud makabalog yun mo mga bataa mo, mga pisot para mo. Isa. Dua. Dagan! Ayaw po ni Mastira ni, oy. Bro, magnaliso. Mo pa ni practice, di man ni karate, oy. Nang tani? Mo gani. Ngano wa mo nunod? Pikaro ni practice, Master, oy. Di man na legit. Hangak ayo. Wa mo nunod. Ha? May klaro imong kuan god. Di man may tuog master ka. Para mo tuo jud mo nga master ko. Para mo tuo jud mo nga master ko. Kaning kahoy. Sunak. Mura kadako sa imong batiis. Ibunan bis akong lawas. Oh, Kung makabali ka ani. Wala may punish. Di mo makabulan sa init. Sulay. Hawa, abay. bantay na nagbabalik ka Mastira karon. Andam na lubot mo. Andam na kamo bunal. Andam kayo. Bunal! Kahit bro! Kahit! Yun. Magbalik ka kabali ani. Magbulad mo diri sa init. Magbulad mo sa init. Na, sama na Master. Punish! Suhira ko ninyo. Anak mo mag-anak, isang oras. Tarungan na! Tarungan ng ten. Yan na inyong mga kamot. Yung inyong mga mata. Wap!
Tarong-tarong wag na. Nara ko sa inyong likod. Hindi ko maglingkod. Bantay ko sa inyo ay isa ka oras. Tulog mas pastil. Tulog mas pastil. Di ka cukok. Sige. Ninja ninja. Kapag gini. Sige. Pila. Tigas. Sige. Santa. Santa. Sige. Abdul na to. Agay! Kinsa to naghapak sa kuha? Siya master. Siya to master! Siya master. Siya to master! Siya to master. Buton kay noong oh. Siya to master oh. Ito dun. Lagi mo ang kuninyo. Kain gid mo. Ha? Gi. Agay! Kain gid mo mga bukog. Siya to master. Sige, sparring ta. Sparring.